Asa tutunan sa lako. Ay, ayaw. Mao pagtonton. Mao pagtonton goy kana goy. Ha? Ayaw, di ma. Saan yung pagtonton goy? Ana goy. Tutunay ka na ko boy. Gambas ka na, ginagambas. Ay goy, namin rin goy. Nagpanday mi sa balay goy. Ako'y forman diri. Sa Puromandar goy. Puromandar. Forman. Si Aliman. Jote, Tino dai. Lagi wires to. Dari na yung wire, ana siya ba? Kanas pulo yan. Isin to. Yun. Ana, nagdumnom na gud. Ay goy. Welcome to my vlog. Alasan niya. Bibi matma. Balik ka sa mga surang baobag. Shutdown din ko sa mga nananaw ka nun. Utan man ibe. Ay. Nang. Saan ka na pagtrabaho? Bawo ba ito boy? Ngisa na. Lang tayo palit. Balik ko kumoy. Katang toled may putla. Ang kanang toled may putla. Ang katang baog mati. Awa Mara. Ayan na to. Sige. Awa pa. Saan ang pagkabas? Ay, kapson. Asa tutunan sa lako. Ay, ayaw. Mao pagtonton. Mo di galog na sa pagtengkuhan ako. Ah, wala. Para ba alam kita? Tama. Bikas. Tonton mo. Oh, tayo nagkukunet ko tingin nakalugnot. Mao pagtonton. Guys. Okay, ikaw na Linsa. Okay, Linsa mga goy. Kani, mo ni Linsa ha. Ikaw na. Ari. Kapitan mo pagpinsa. Kani. Upo manare. Ako tong bagbaro nito. Amo ni tabangan. Goy kay. Sildo naman sa amo ang vlog. Salamat sa suporta ninyo mga goy. Salamat sa hindi nag-skip ng ad. Salamat mga goy ha. Ako sa rin tutunan goy. Mane pagtonton goy kana goy. Ha? Ayaw, di ma. Ale dre pikti dre. Pagkauwar magagamit ko ba din? Gamit mo do? Sama. Sa paggamit tonton eh. Biktanan mo. Ha? Naon mo. Ana. Ana paggamit tonton. Insahe. Insahan? Adira ninsa. Ano siya? Oh. Insay. Okay. Ako na, mau ba ni Linsa? Oh, kana sa tara. Mau ni Linsa? Na. Lula. Yes, managitan mi dari goy. Dari sa may pikas goy. Tangan ang Linsa, na. December. Saan na board? Pakalin sa na board? Oh, Linsa na ba? Puro mo na, alas na.
Ako na lang nagtutubo. Dara yung tabong na tubo na ko na rin ba? Itang naman. Lala, sorry dai. Ay, tubong na po. Silong dai. Lala, goy. Mao ni paglinsa, goy. Ang pagturn-turn, goy. Ay, tubong na po ya. Turong nga. O man yan. Wala. Awa ko na, mao pa na yung trabaho natin. Ano mo? Ano siya? Di, palatay na siya na. Palatay. Kanang hawak bitaw. Kanang hawak. Ginawa. Dito ba dito? Ha? Dito? Asa? Ba't dito? Wan ba? Yan dito ba? Pamiway. Ay, ba't ikaw hoy? Ako na. Wan ba? Yes. Ayaw, ayaw, ayaw. Para dili. Saan dito si dito ba? Dili lang naman sa akin lagi. Dili. Kaya kaya sa gano. Ikaw na talaga ng padong. Bilya. Wala ni Lord, nyo. Wala. Ano mo kayo dito? Hey guys. Nakauwi ka? Ligo na naman doon guys. Ay, ko babaw, Teng! Ano babaw? Kiteng. Ay, Teng. Ha? Sabay.